Maayong gabi, may buntag, o may odto. Sa ibuok kalibutan, mangaon, mukaon ta. Mangaon ta, og pickles ni guys, og biscuit. Kailain makaon na ni. Pordoy. Oh, pickles nga, carrots. Outstanding kaya itong biscuit. For economic. Mamaya guys. Kung wala na milain, lagyan mo mag pickles ngayon nga ni. Taon mo nga ni, biscuit yan. O na. Init kayo. Manicure bawal manicure guys. Sorry, yung manicurean. May lingaw. Hindi ko bawal ba? Okay na god. Namin na nga biscuit guys, kaya dili ka sa tamis. Mambak sa buhi pa. Yum, yum, yum. Pagkaon ko malaim. Ayun. Aslom. Pickles, ganun sa pickles ninyo. Dila aslom. Aslom. Cebuanan ka lang at your service. Ano siya aslom? Ano siya tamis-tamis? Blend siya lamig. Ano siya, mura siya o patatas na gipikol. Ano? Pipino. Pipino, pickles. Mura itong pagkaon ni Inday. Isbuan ng kalog. Biscuit. Amo ko tigkaon og rice guys. Nagsara. I love biscuit. Laban sa gutom. Ano yung mayon na sa mata? Ano eh? Pasiga na sa mata. Mata nga siga na na magkaon ha. Ang siga na yung matay na magkaon ka masay mo sigag samot. Okay. Salamat sa magtanaw. Buwan ng kalog at your service.
Thank you.